Dios may adlaw hangtod ron ang mga tao di gyapon motuo nga Dios ka. Nga matod pa nila nga lisuan kuno kas imong pangisip ngano kuno nga muangkon ka nga ikaw nga Dios nga di man kagamhanan o say kasulti nimo ani. Ang akong tubagha, ang tao lisod kay patuhuon kung kita nata gituhuan nga di mao. Apan base sa balaang kasulatan sa Mateo kapitulo 1 versikulo Mateo kapitulo 2 versikulo 3 ngadto 5 nga maglawas nun sa Bethlehem sakop Judea, Mesiyas. Unay gisulat sa mga propeta. Ang lisod man gud nato kung moabot noon ang Mesiyas nga pinadala, himo na tong Dios. Kung moabot ang Dios, himo na tong tao. Kay sa Numeros 23:19, ang Dios dili tao. Nya base sa si Jesus dili man gid siya mao ang Dios kay pinadalaman siya sa Dios kay nag-ingon man diya sa Juan kapitulo 7:16 nga si Jesus mingon ang akong gitudlo dili akong dili sa Dios nga nagpadala kanako. Ya lisod mong kayo nga ang Dios mo nagpadala, ang pinadala himo na tong Dios. Og ang nagpadala himo na tong tao. Ya karon sama karon di mumutuo nga ako ang Dios amahan. Unya si Jesus inyong tuhuan nga mao ang Dios. Yung sa man magkakontradik man sa balaang kasulatan kay siya anak ra gid sa Dios ang gisulti niya sa Juan kapitulo 36. Anak ra gid siya sa Dios. Unya ang Dios amahan man. Muna sa Episo kapitulo 4:6 nga may usa lamang ka Dios ang amahan. Unya karon kung himo na to ang Dios ang anak, makontradik sa diya sa Juan 4 sa kanana ang kasulatan sa Episo 4:6 kay ang Dios amahan man siya anak man. Una nga para sa mga tao ako lang sulti para sa mga tao nga di mo to nga ako ang Dios amahan tungod kay na magguboy gituhuan nga Dios nga dili mao. Apan pag abot na sa tinuod nga mao, di na mo kadawat nako. Sa ato pa si Jesus Christ dili siya Dios. Ang tinuod niya Dios ikaw og ikaw mo ini padala ni Jesus Christ diri sa kalibutan. Ang tubag niya na nga ako mo'y nagpadao niya si Jesus Christ dili gid siya Dios. Ug ako gid ang Dios kay sa pagpailan niya siyang kaugalingon, wa man siya moingon ang iyang ngan is Dios kay kanagong Dios God pangalan man sa magagahom Amos 5:27 kinsa ngalan mao ang Dios nga labing kagagahom. Nya kay si Jesus Christ nga ikaw nagpadaan niya diri sa kalibutan. Nakaibaw. Kay Jesus ang pagpailan niya sa iyang kaugalingon, wa man siya moingon nga ako ang Dios kay sa Juan kapitulo 18 4:8 tinaw man siya nagpaila dito nga giingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Unya lisod kayo nga ingno na tog Dios, nya ang Dios ingno na natog tao. O muna nga para sa mga tao nga dili kadawat nako, natural. Dili mo kadawat nako kay naman mo gituhuon nga sayo. Apan ug dili mo kadawat nako, kanang inyong gituhuan mo may inyong gipili, paluwasan na ninyo kay ako di ko muluwas sa tawo dili ako. Nato ni comment Dios nga ikaw kuno drug addict tama ra kuno ning imuha katama kuno ka. Ang akong tubag ana kanang sulti ninyo nga tama ko o drug addict, way mga tao nga nakakita nako nga nag-drugs ko. Muna nga way ebidensya nga moingon sila addict. O kining akong lawas, kanang lawas gamayon, inani gini akong lawas gamayon gini siya. Dili ni tungod nga addict. Kay addict pa, o di ta ka katultos teksto, no? Ang drugs na lang atong matungtuluan. Kay wa may drug addict nga mag practice pa og Bible, magtinguha pa og pangita og teksto nga makatubag ug unsay mga question adto na lang sa drugs. Pangita atos palitanan sa drugs. Unya kanang giingon nga why sulti nila nga why paniudto unsa pa dihang mga wala kuno kay kaon na pasmo kuno ka. Pasmo. Kana inyo ra gyud na siyang opinion kay ngano wa mo katan-aw nako og tinuod bang wa koy paniudto. Kinano niudto man ko daan gikas amo. Nya gawas pa diha nga na kos plaza pagpadayag ko diha, ang tanan nilang pangutana akong gitubag. Og drug addict, way paniudto di katubag, di kaduldol sa TikTok. So dili ka buang, wala ka na pasmo. Wala ko na pasmo, dili ko buang. Og naa man kay mga sulti na intriga lang nila. So nganong gintriga man ka nganong akusaran man ka nga drug addict, nalisuan sa pangisip. Basi nga, sa ako lang tubag, basi niya siguro nga nakita sila sa ako ang kaugalingon nga murag gamayon ko nya base siguro sa ilang pangagpas apan og ingon nga ebidensyahay ta wa ay taong nakakita nga nag-drug addict ko kay once gani mo ingong kag drug addict kinahanglan istorya nimo
Apilan nimo ebidensya kay di na tuhuan na ng istorya nga way ebidensya. Kinahanglan moingon ganita drug addict kana nga kakita ta nga nag-drugs gyud siya nagamit. Ug una pa ta moingon drug addict na siya person. Ikon sa man mo ni Hesukristo. Sa akong tubag, si Jesus walay labot nako kay ang tao gibuhat sa Dios. Buti pasabot, gitawag lang siya anak tungod kay ang Juan kapitulo 1 bersikulo 12, hinuon may midawat ug bituo kaniya busa sila gitagas katungod nga mahimong anak sa Dios. Katong ito gidawat ug bituman itagag katungod nga mahimong anak sa Dios. Apan siya dili anak nga akong anak kay di mo kong anak kay laki man ko. Natural gibuhat man siya. Munay mabasa diya sa kasulatan sa Juan kapitulo 1 bersikulo 14 nga gibuhat gyud ang anak. Una nga wala siya gianak sa ato pa ug sa akong kaugalingon og siya way labot apan gitawag lang ako siya anak ug nagsangpit siya aman tungod kay naay balaod nga palisiya sa langit nga kung ikaw mo tuong dawat tagaan kagatungod nga mahimong anak sa Dios. Juan kapitulo 1 12. Gikan pa ka sa langit, gikan pa ka sa imong gingharian. Ninaog balik ka diri sa kalibutan unsa man imong katuyuan? Ang katuyuan ako dinhi sa kalibot pag kanaog nako kay kuan mao ang pagmando, paghari o pagpatinaw sa hustisya ug kangayan. Salmo 96:13 may saad. Kay muani siya sa pagmando sa kalibutan, maghari siya sa tanang katawan sa tibuok kalibutan subay sa hustisya ug kangayan. Nagmando ko sa kamanduan nga Dios nung kamanduan. Unya dayon naghari kay ako hari natural maghari kustanan dili sa usa ko dili sa tinitabukan tanan spiritual physical nang binuhat na sa hustisya sa ato pa hustisya patimaw nato ang tinuod nga mao ako o kanang inyong gituan dili tinuod di na mo hustisya kay ang tinuod mo na hustisya kaangayan muna siya manage sa physical manage nga kining tanang kung kadato himo na tong kaangayan yuta mapuy-an sa tanan, pagkaon makaos tanan, kining tanan kadato tabangan sa tanan, aron nagsubra man ni, amo gaway ang tanan. Kay ang manage dili sa kalibutan wrong. Kay nagsunod ang tao sa balaod sa yawa. Ug sa spiritual manage natural ang tao mutuo nako ug mudawat ug mutuman. Kay kung dili ta mutuo dili kita kaalagad. Pagtuo, pagdawat ug pagtuman spiritual physical nga balaod di kita katuman ug di ta mutuo sa personal nga disamahan. Unya lisod na kayo nga kanana ang muingon pa ta, maglalis pa ta nga di na siya tinuod, ang dili tinuod wala. Apan naamang ko, naampulong sa ato pa tinuod.